Nak, naminaw ka sa sugo ni mama ha? Opo, mama. Unsa na sugo nimo? Paliti kog tuyog magic sarap. Pagdalik-balik ha kay malata to ko niluto. Okay, mama. Kwarta ba? Sige. Muni palit og tuyog magic sarap. Maura man kaya ni ma. Pagdalik-balik, basig maghapit-hapit ka. Dili lagi ma. Tay mas pila pa biya ko ron. O sige, dalaan ng cellphone na, basig malimtan mo kung gisugo, tawagir ako. Okay, mama. Bye-bye. Taysa, nak! Unsa man ma? Ang imo pang depensa, basig malimtan mo. Ay, tama din ma. Kasi naimumudra sa dalan ba? Padara nak, balik na yun ha? Sige ma. Sige, bye-bye, amping. Ay, kabuutan sa kong anak. Thankful juga ko ay. Yo! Dati sahod naman kay kuhanin taxi, bay? So, sayang ay, wadyo na kuha, oh! Oyo, sagol sa niluto ni mama. Hala, si Berto, maniyo? Ay, unsa ba ito gisugo ni mama? Ay, magic sarap yan. Nasiguro yung kwarta ba? Agiton ko ni taxi, bay? Hoy, ay! Nagunsa ni ka dira, ay! Bert, nakay kwarta! Taxi ta, Bert! Na, pero gisugo lang kong mama. Unya na nasugo sa iyong mama, taxi sa ta! Unya kasaban ko ato. Isog na beto kong mama. Sagdi na to! Basi na makadaog ka, mamaga na imong kwarta! Bitaw na. Sige, taksi ta. Sige. Sige! Pila, 5, Jis. O, Jis, bay, hurot ni mo! Sige! Hoy! Ako'y first, ha? Sige, unahe. Bantay lang karon. Hurot yun na yung kwarta. Sige, ako'y una, tira! Yo! Pak! Sayang! Wag kay ko! Ako na, be. Yo! Na! Huwag ako, ha! Ako na, ha? Sige! Yo! Yo! Wag dito ka kuha pala kaya ako na, be. Na! Utsupod, bala kayo! Ako, be! Bang! Hurot ay! Di ka ay mo to ni mo ay! Kahit Japon, hurot yun! Uy, paldo! Dagan man di kayo, sitilyo day! Unsa man, musukol pa ka? Ya, ate! Tikasan ka sa arkibay! Kalugay pa nakabalik sa isa. Tawagan ako, be. La, nanawag si mama ba? Ay, kadali lang ka! Sige, Bert! Tubag ka sa iyong mama! Nak, asa naman ka, nak? Ma! Kadali lang, ma! Kadagan pa kayo ni palit-biral! Pagdaliin tam diyan na, kaya ang pakbit dito nalata na. Sige, ma! Hapit naman sila mga magpalit, ha! O sige, nak. Balik na yun, ha? Ay! Sige pa, tay! Sige! Patanda di dari! Ano? Orang tiso! Eh, butang mo diri! Oh, dala, butang! Oh, butang! Mano na! Sige, Mano! Okay. Ako na! Yo! Yo! Ay! Ay! Ako na yung napesa! Ako yun, ha! Na, butalyo! Mandigay ka di! Ako, be! Pa! Otro po! Ako na, ha! Ako dabe! Na! Balahan yun mo, Bert! Oy! Ako, be! Hala! Gikain ng punani mo, ay! Na! Kahit Japon! Nahurot yun! 1 litra, oy! Tikasan na kay ka, ha? Tikasan na kay ka, ha? Tagalan na akong kwarta, oy! Tagal! Ano sabi niya? Ikaw, tikasan kay ka, ha? Aga! Amin ang kwarta! Eh, Nara! Di ka saan magkay ka! Mandus lang mga gunting! Maunay gaba ni mo kay tikasan kay ka! Eh, ito ka! Hindi kang mama, no! Tugan dito! Eh, ma! Ma! Hoy, Berto! Giyon sa man mo na akong anak! Nagilak-kilak man lagi na! Ma! Ginunggab ko gunting niya, ma! Alangan, te! Tikasan man kay te! Unya, manunggab day ka! Bad biya na, Berto! Ne! Wala man daw badbada na te! Kisip-tipis man na ng mama! Hoy! Nagunsa ba ka niya? Ma! Gikawat ko na akong kwarta ni Arki, ma! Nalata na lang kung gulay dito, ma. Wadyo ka kabalik. Alangan, ma! Gikuha man ang kwarta! Usahan ako magpalit! Hoy, Dam! Imong anak ba? Badlungan na! Nanunggab! Mao ba, dam? Pasensya dyo kay dam. Tradisyon na mo na, dam. Unsay tradisyon? Nanunggab imong anak? Dili nimo badlungon? Nak? Saman, ma! Iwase! Sige, ma! Dam! Imong anak badlunga! Nanunggab na! Nak! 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 Kana, Dam! Badlunga! Mama!